Mayong adlaw kaniyong tanan, nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini, ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra, ug Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si G-Boy, 18 anyos, ug usa pa ka estudyante. Nagpuyo sa Cebu City. Puntong medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pusod. Aron yung hisabtan, sugdon din ako sa dihang naadi kog siglimpyo sa akong pusod gamit ang cotton buds ug alcohol. Ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Jiboy. Kinsa man to mga ginamit nga cotton buds? Kadaghan ba ato? Okay ba, Moy? Wa gyud manog-an ninyo, no? Wara ba gyud gisawd sa basurahan? Wa gisod. Mga hugawan gyud mo din tanan, oy. Bago pa gani kong nang limpyo, to nasad. Nagkatag nasad mo to. Mura gyud mo mga dunay katabang. Tuwa na sad eh. Sa'yo paganis buntag na yaw-yaw na po. Maturo sa esklahan eh. Sa baa yun ni mama eh. Milagro kay sa'yo karon og nisabay ka na kung lakaw pa rin sa esklahan te. Gisabaan sa kang mama no? Uy, ano lang gani ko mamahaw? Oh, parehas si tati. Pero nagbaon ko. Tugan, ikay nagkamit sa cotton buds, no? Uti. Ay, sabak mo ni mama ha? Yun saan sa tunay mo? Kadagan magdausik. Oh, gamit og limpyo gud. Grapiha, kadagan ato. So, gigilimpyuhan ni mo. Kuante, ang pusod. Unsa? Niya pa kadaghan ato. Madaot kinang pusod ni mo na. Hindi mo kaya paminahon di gud. Labi nagbutangan ni mo alkohol. Bugnaw ka sa feeling. Niyapag matingay ka jibuya ka. Uy, madaot din ang pusod ni mo na. Di na ba ginamaayo? Tuo man ka na ti. Bahala ka, uy. Maunsa gin ang pusod ni mo, bahala ka. Hoy. Ah! Ma! Yawan tanin mo diya, oy. Badi oy, nagunsam ka diha. Naman lagi na ni mo alkohol. Nagsige ba ako pangitaan na? Naraman din na ni mo? Oh, naglimpyo ako sa pusod mo, eh. Hoy, Jiboy, husto na ni ana ha. Dili na mayo. Unong na, nungi na. Dami ng alcohol bi o cotton buds be. Nira mo. Oy, Jiboy. Singot kay kao. Kuya, nagpatubang ka niya ng electric pan. Bawa niya. Mananapon dito sa imong singot. Init ka pa, oy. Ay, natural. Gikan magka nagdog basket. Init kayong adlaw. Maugigidwa ni mo. Unsa man taong ka. Uy, kaugaw ko na ng pusod ni mo. Nunsa na, uy. Bitaw da. Sige mong takog limpyo, ani nga nang ingaan niya man ni kahugaw. Yucks! For sure, baho jud kay na. Pagka-asbulingan niyo, eh. Ano man, eh. Sige mong takog limpyo, ani nga ang pusot. Ano? Uy, Ikaw magkay... Chiboy. Kaniya pa man ka, ana, uy. Wa ba dyan ka maho maglimpyo, ana? Hugaw ka di good. Nya. Baho agad. Manimaho man gid na. Labi naglawom kag pusod. Gusto na na, uy. Puwa nang kay na imong pusod, oh. Gamay lang, te. Uy, wala. Nasama doon din akong pusod, eh. Sobrang tingnan din ako limpyo. Katula ba rin dapit sa akong may pusod, eh. DJ Lax Ay, katulad kayo. Ano magkani? Talahan ako, be. Uy, wala. Mura lang yung nagtubig sa suod. Baho pa, uy. Ano man, eh. Pag-una, katulad kayo ang may bahin sa kong pusod. Na murag dili yun magwantang kakaton. Unya, paglabay og pila ka adlaw, murag naay part nga ni burot ug wa ako mahibaw kung tungod ba kay akong kauton. Pero dili man gyud hinuon ako itumong og kaut sa katol nga bahin gyud. Sa isig kilid ra. Unya, dili naman sad siya sakit. Hangtod nga nagkabantay ko,
Nga nagtubig naman siya. Unya doon na nilaing baho. Unya, Mauna na. Kay gay man kay ko. Mauna, nadaot na sige ni maglimpyo. di. Wala man kay sakit. Oh, wa raman ti, pero malagi. Naimurag tubig nga mugawas, pero di masadana. Unya, ay baho. Pasig na infected na do. Ang sudan na. Sultis mama, uy. Dili ko to eh. Kasapan ko ato. Butangan ko lang ni gapas ang akong pusod eh. Relax. Aron, masuyap sa gapas ang tubig nga mugawas. Warat ingali ni kay wa masisakit. Duta pagduwa ito ba yun? So ba ato sa magduwa basket sa dapat sa amo? Sige bay. Bay, di ito. Lain ako ng posto ni Bugod. Muro mag pado mo Julin. Ha? Oo. Lingin ka na. Lagi? Bitaw dong. Di man naingon anang imong pusod sa una. Mao bitaw ti. Nikalit lanig nun ani. Naunsa ka day ng pusod ni mo, no? Dong, base sa akong pag-research ba, murag, parehas man na siya sa naong sa hernia? Ha? Unsa man nati? Delikado na? Matod sa resulta sa pag-research namo, parehas yun og naong ang akong pusod sa mga dunay hernia. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Posible ba nga hernia ni ang ako? Nga murag Julin ang akong pusod? Kung hernia man, delikado ba ni? O kinahanglan gyapon kong magpa-check up ani? Asa man mas maayo magpa-check up para ani dinhi sa Cebu? Unya, unsa man klase si doktor ang kinahanglan? Ikaduhang pangutana. Kung hernia man gani ni, unsa may hinungdan ani? Nadaot ka ni sa akong siglimpyo adto gamit ang cotton buds ug alcohol? Dili ba di ay maayo magsigig limpyo sa atong pusod? Ikatulong pangutana. Katong nainig gawas nga tubig sa akong pusod unya baho kaayo. Naunsa man ka to? Posible ka nga na infection to? Unya maong murag ni Jolie ning akong pusod? Relax. Relax. Ikaw pa to katapusang pangutana. Mutugan ko nga mura kong na-addict yun og siglimpyo sa akong pusod. Ilabi na kung butangan na kong alcohol ang cotton buds kay bugnaw man kaayo. Unsa man day proper way sa paglimpyo sa pusod? Kudo na ba? O dili ba siya maayo nga limpyuhan jud siya? Namugod ko yung natunggan nga kinahanglan na ako ng hugaw gamay ang pusod o dili maayo nga sobra kalimpyo. Tinuod ba? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Jiboy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gyapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto medical ta today, Doc. Ato ang letter sender si G-Boy, 18 years old, taga Cebu City. Oo. Estudyante pa ni siya, no? Estudyante na. Mm. Ah. Kaning iyang sige gamit og limpyo kunog alcohol ug cotton buds ug alcohol. Maka-addict din ni Doc. Ingon ani. Alcohol. Yeah. Una niyang pangutana, posible ba nga hernia ning iyahang murag Julin sa iyahang pusod? Kung hernia man, delikado ba ni or kinahanglan gihapon magpa-check up? Asa man maayo magpa-check up para ani dinhi sa Cebu, unya unsa mang klasiha nga doktor kuno ang kinahanglan? Surgeon, surgeon. No, og depende sa mong budget kung Cebu City, so pwede siya Vicente Soto. Vicente Soto, or Cebu City Medical Center, no? So, kini mga atong pusod, butang na to ng umbilical cord, no? No, posible ni siyang ma-infected, posible sa ni siyang
nasa gitawag tong umbilical hernia nga manay mo gawas dan dapita, no? Mm. Kailangan man po ning inguinal hernia kanang diasa mong hug dito sa scrotum sa mga lalaki kasagaran. Ano yung tawag ba? Umbilical hernia. So, ang infection pwede yan pwede fungal, bacterial, or yeast nga kuan. Maka-form ni siya og granuloma formation, meaning murag mutubo dang dapita ato ni, no? Yang ma-produce ni siya usually kung ma-infected lagi ang umbilical area og yellowish to greenish discharge. So mao na akong balikon ang hinungdan ani infection, tumor, posibleng na ay parasite, posibleng na ay injury nga nahimo dang dapita, no? Yes. Oo. Ang sunod niyang pangutana, kung hernia manggani, unsa may hinungdan, nadaot ka ni sa iyang sigig limpyo ato gamit og cotton buds ug alcohol. Dili ba di ay maayo magsigig limpyo sa iyahang pusod? Maayo man maglimpyo sa pusod pero kinahanglan nga sterilize ang imong gamiton nga anang panglimpyo. Kay kung dili siya sterile, meaning dili siya limpyo, posible kag maka-introduce jag infection na noon. Yes. So balikon na ko ang usas mga hinungdan ng problema is infection. It could be bacterial or fungal. No? So tawagan ni magpa-kuan ka, magpa laboratory CBC exam, complete blood count, pagsuta ko wa ba mutaas ang imong W or white blood cell count. Kaya ko mutaas ang kaning atong white blood cell count attorney, but pasabot niya na anay infection going on sa imong lawas, no? So gawas pa ang risgo aning imong gibuhat misikag limpyo gamit ang cotton buds ug alcohol, posible na nga makuan to siya mapinitit bitaw tawag sa term na malungag mo na bag makuan siya. Pero ang alcohol Ma-irritate. magudok, maka-dry man guna sa skin. Mas Ang may alcohol. pag-oil, nga dili pod kay siya maka kuan sa hugaw, mas may pag-oil, baby oil. ang Posible, iyahang gamiton sa cotton buds or lotion. Lubricant pa ng oil, Yes, diba? nga makuha pod nimo. Nya Ah. dili pod ma-irritated maayo ang imuhang panit kay di man siya maka-dry sa skin. Mas mahumok pag yung kuha ang hugaw. Mas maayo ang oil, no? Mas maayo ang oil kay dili siya kanang irritant. no? Yes. Yang ikatulong pangutana, katong nainigawas tubig sa akong pusod unya baho kaayo. Unsa kaha di ay to? Posible kaha nga infection to? Unya maong murag ni Jolene. Ang inaay Jolene ang iyahang pusod. Yes, posibleng infection to, no? Akong balikon, bacterial, fungal, or yeast infection, no? Posible to siya. Namatay gitawagod sa infection sa skin nga kining cellulitis, no? Onya, kung mag-infection gani ka, ang kagaw, kung balikon ha, kung makadaghan, paparehaan yung pangutana, ang kagaw nga naa niya ng local area nga nang infected, pwedeng mada sa pagdaloy sa imong dugo all over the body. Unsa may tabo kung ang kagaw mada sa pagdagan sa dugo, pagflow, pagdagan sa dugo, no, sa imong different vital organ sa body, mahilo ka. Mo nang gitawag na to og sepsis or septicemia or infection sa dugo. Lisod na complicated na kayo kay daghan naman mga vital organ sa lawas ang napiktuhan. So samtang sayo pa localized pa ang infection, tambalon gina siya da, samtang dili pa makadagan sa other parts of the body. Ha? Ug ang iyahang katapusang pangutana, mutugan ko nga mura kog na-addict sa sigig limpyo sa puso, dili na kung butangan niyag alcohol ang cotton buds kay bugnaw ko no. Unsa man da proper way sa paglimpyo sa puso? Dun na ba? Or dili ba siya maayo nga limpyuhan gyud siya? Naamang gud kuno siya nadunggan nga kinahanglan na ako noy hugaw gamay ang puso ug dili maayo nga sobra kalimpyo tinuod ba? Too much of everything. Too much of everything, nahog naman kag obsessive compulsive ani. Correct. Na unsa may obsessive compulsive? Obsession is repetitive thoughts, compulsion is repetitive action, no? Na magitay hugaw sa atong lawas, no? Pero kung murag na obsess na ka, kung sige na kag nahuna nga na may hugaw gamay sa kumpusod, ako na sa ning kulitugon ug kanang cotton buds ug alcohol, na you are introducing their possible infection. Onya ma-irritate din ang dapita, it could be the start of localized infection ug simbako katong giingon na kaway lago nga magsepticemia ka, no? So, please do not be an obsessive compulsive nga pagkatao. Ang kaniko ng obsessive compulsive ka to is a product of is a sign of dirty or sick mind. Kinahanglan pod nga mahibalo sa tag mo limit sa atong urge, sa atong gusto. Ano kalibutan na, ha? Yes. Palabi, ayaw nagpalabi.
Di ba? Okay, mga sukintig paminaw. Hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Radio Mo Nationwide. Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat o Og maayong adlaw. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joanne. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kaning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan. Pagsubok. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Bakitana, Hindang Iligan City. Ang atong tampo nagdasangan nga Joan. Pinanglang mo barka ko doon. Kasi unsa ba? Tiyo, unsaon man mo si ma'am? Ay, pagkapilapit hati ko. Ako lang yung ina. Mangkuig ako doon. Buhi iko! Uy! May kiniyaga mo ni Julie! Masa na binuang ha? Nganong imo nang gibira-bira nga akong asawa? Oh, simple lang. Nagagusto ko sa mga asawa. Mong ako na siya. Huwag ako siyang dadon sa dapit no. Why na kailangan mo? Nabuang ka na ba? Imong ilugo na nga akong asawa? Oo! Kaya nagagusto ko yung Norme. Ang asawa. Mong tara, tara Norme. Kuya ko. Huwag dan ang imong kamanghurang anak ni si Raymond. Dili lagi ko mukuyog, di ba, Jose? Aw, kung di ka mo kuyog na ko, mga mate, tagto na. May armas ka. Oh, may armas ko. Ugot doon daw ang patay kung mo supa ko na ko. Kinuo ko ni Mose. Mong tara, uman ako. Og malay, ayaw yun pagpakita doon ang liyog, ha? Kay pak yun yun ako yung masawa. Oh, Julie! Ma! Mama! Ma! Pa! Wa na mi mama! anong isugot man ka nga dadon si mama ni Tio si? Kung ako supakon si Tio ninyo, pat yun niya ang inyong inahan. Unya unsaon man ani pa? Wa na mi mama! Sige lang, bisan og di na to'y kauban sa mama ninyo. Maningkamot ng gyapon ko nga mabuhi ta. Unsa pa? Adto ko puyo sa ilang tatay datoy. O Joanne, adto ka puyo sa katatay ni mo dadoy. Kay manarbaho ko sa Valencia. Manarbaho ko bikere. Ug akong dadon si Jumel. Mao ikaw, adto lang ka puyo sa kang tatay ni mo dadoy ha. Kay siya nang pa-eskwela ni mo. Sige, Papa. Tabang-tabang ilang ko sa mga trabaho o din hisbay, ha, Joan? O, tay. Pag binuotan lang din, aron magkahuman kag swila. O, tay. Tay! Tay! Sakto na, tay! Sakit ka! Ayaw na pakunsi mo! Gusto niya, tatay! Anong dugay ba na uli, ha? Napaman may project na gibuhat, tay! Magtubag-tubag ka. Ayaw na, tay! Agay! Agay na, tay! Agay! Tay, may eskwela na ko. Sige. Bawnin mo. Salamat, tay. Doon, day. Pasensya na kagabi, ha?
Nakainom magod ko. Nya, dugay ka man kayong nauli. Nabunalan na hinuon ka na ko. Okay ra, tay. Pasensya lang yun kay hubog kay ko gabi eh. Kumusta na karon si mama? Tulo na katuig nga, wakit siya magpakita na mo. Joan! Ang amo Joan! marong silingan na nagtawag na ako. Nang, ano, nang? Dapat na ba si mama ni mo? Tuwasin yung bay. Ha? Magamingaw na kayo ko ni mo, ma. Ako sad anak. Mingaw na kayo ko nimo. Oh, Dong Raymond, dakuan na nimo dong uy. John! Hala, nasi tatay, ma. Hupog na pa. Salbahis kang bata ka. Mibiya ka dito sa bahay, gawa ba na ginagawa? Ma, kadihit sa makay matago ko, ma, ha? Nga na mo tago man ka. Punalan na sab ko ang tatay kay hupog man siya. Unsa? Ani ko matago sa aparador, aron dili ko makita ni tatay. Masa ba ka, ha? Dili ka mo gawas, ha? Hala, kinuslak niya ang bumbong. Ginuukot na bangin daw ko nga di ko maiko. Tay, hunongan na yung taon ng gibuhat ni mo, tay. Ang gawas na lang ni Nasjua. Ha? Kay bunalan ko na. Sige ba pag-agyo si Tay? Naabot si Maninoy na store. Ano ba na? Reklamo ka? Ikaw rin, hapsa na ko ini pinunti ko, ha? Gusto ka? Di mo rin ko kapsa. Kaya ba? Hala, Maninoy! Ayaw mo naliw kahoy si tatay! Maninoy! Imo magibunalan og kahoy si tatay dadoy, Maninoy. Ruwa pala ko na buhat. Nagkantang iyang mapatay kay hubog kaya na. Tay! Tay dadoy! Tay! Tay! Wala lagi na siya maginawa! Patay na si tatay dadoy. Unsa? Maayo kay ni Aka pa. Nagkita na kid mong mama. May nagpaibaw na ako bahin sa kamatayon ni Tatay Dadoy. Kumusta naman ka, day? Dili mayo akong kahimtang uban ni Jose. Og dili na ako mobalik niya. Tinuod, day? O, Dong Julie. O kung makadawat ka na ako, pagtipon na pagpalik to. Ato tapuyo sa iligan uban sa atong mga anak. Sige, day. Yes! Yes! Magpalik na si mama o papa! Nakakaon na imong mga manghod, Joan. Humana, ma. Maayo hinoon. Dali ara sa panahon man, no? Walang ibaw nga nakaanak pa mo og tulod din sa iligan. Maog yun, nak. Og ikaw, daga ka na kaayo. Kay 14 anyos na gud ka. Nakabantay ra ba ko nga magsige nagtutok si Melboy nimo? Unsa man wa na manguyab nimo? Wa, maoy. Aw, laki. Tabang! Tabang! Hala, si papa man ang nangayog tabang, ma. Dong, naunsa man ka, Dong? Unsa may nahitabo ni mo pa? Ay, tabang sakit kaya kong tiyan. Dan ako niyo sa tambalan. Joan, ikaw ni bala sa mong mga manghod, ha? Kaya akong dadon sa tambalan si papa nimo. Kasakit sa akong tiyan. Ma, gisakitan pala kina si papa sa iyang tiyan. Kumusta na yung pag-adto ninyo sa tambalan, ma? Wa may alibyo, nak. Mula ka umigbalik. Akong dadon sa doktor si papa ni Kino. Kinuo ko. Tabangi itaw ni nga maluwas si papa sa iyang kahimtang. Joan! Kinsa na? Ako ni! Si Melboy! Melboy,
Nganong niya ka sa amo? Juan, dotang balita. Nga naman? Si papa ni mo, tuwa sa ospital, ug patay na. Unsa? Dong Julie, ganun nahitabo ba din ni Butong? Ang sakit ay sakit ni Papa pa. Ganong namatay man siya. Matod sa doktor, nga akyut na kuno ang iyang tinai. Maunay nga magsige siyang buo sa iyang tiyan. Ugwa na makaagwantas papa ni Bus kasakit maong namatay na siya. Kaluoy ni Papa. Pa! Papa! Grabe ang mga pagsuway nga niabot sa mong kinabuhi. Pero sa gihapon, nilaom mi nga malabangan namo ang tanan. Sa pagkakaroon, minyo na ko og may duha ka mga anak. Nagpasalamat sa ko sa Ginoo kag gihatagan ko niya og buutan nga bana nga mao si Melboy. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Joan nga taga Bakitana, Hindang, Iligan City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan pagsubok. Ang mong kaagi gibuhatan o sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bakit pada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.